Unmute, May okay. gabi, sir. May gabi. Ang gabi sa may ato na pod. Sa may akong maalagad na pod nimo. Ngutana lang ko, sir. Sige. Ngutana. Ah, Ngutana. sige, Ngutana, sige, raman sige. dyan mo. Para mo na mabuhat ni mo. Maog yun. Sige, go ahead. Kanang katong sa imong topic karon ba, sir? Ako pangutana, una, naghisgot ka og ribulto. Karon, ako pangutana, Yes. asa sa kanabang kung atong hisgutan ba ang tradisyon sa mga apostoles, sa mga propeta, sa kinatibuk-an sa Biblia, asan man nato mabasa nga sila gisugo or sila gipadaygan nga magbuhat ka mong mga ribulto sama sa dagway niining nangamatay na nga mga propeta aron sa ingon adunat kitay mahimong representante nila nga tuwa sa langit aron naatay maampuan, naatay maalagaran or katong imong giingon nga kind of worship we give to them. So asa man sa Acts of the Apostles nga sila mismo mibilin ana sa mga tinun-an nga magbuhat sa ingon. Actually, naay gitawag og Judeo-Christian teaching ang unang mga Kristiyano. Naay mga action o mga tudlo ang mga Hudyo kaniadtong agi-retain sa panahon sa gitawag og mga Kristiyano. And at the same time, pag magsugo gani ang Dios, dili na pwedeng usbon. For example, nihatag siya na pulo ka sugo, di naman mo pwede nga magbuhat pa kag tawag anang lain. So, buti pa sabot, pag muhatag og sugo ang Dios, i-retain gito. Di gito pwede. Pero gi-interpret nila nga kining maong gitawag sugua mo natong sundon, mubuhat ta dapat dili kontra ani. So mao na ang sa gitawag og Old Testament. Mao bitaw nga sa dihang nagsugo ang Dios Exodus chapter 25 verse 18 nga magbuhat kag kerubin sa arka sa kasabutan. Ayang pangutana, arka lang ba sa kasabutan ng ilang gihimo? Dili. Kay ang templo nila gibutangan nila larawan. Pero nganong nagbuhat man sila nga man sila suguan sa Dios nga magbuhat ng templo niya, butangan na larawan. Butangan na larawan si kerubin. Ngano man man sila tawag anang badlungan sa Dios kay human na ang sugo nga magbuhat ka ni ining maong gitawag og butanga. So kato kerubin man to, nganong kerubin man ang gitagaan og kanang gipahimo ngano man kay sa Old Testament ang mga anghel mao nang gihimong misinghiro sa Dios sa daang tugon. Sa New Testament ang gihimong misinghiro sa Dios ang kining mga apostoles ug iyang mga santos. So mao na nga ang Old Testament kung nitugot ang Dios sa larawan sa mga misinghiro niya, sa mga messenger niya nga tawag ining mga gitawag og kining mga anghel sa Bag-ong Testamento pod walay katarungan nga di pud mutugot ang Dios ana. Wala nga kana ang basis. Mo bitaw nga ang mga katakong baloy. Bisan pagwa sila kanang directly ba nga magbuhat mo anahan. Ngano man kay part na magud silang tradisyon. Even magsimba si Kristo ng mga apostoles kaniadto sa templo. Kita sila tawag ana mga ribulto, dagko nga mga ribulto. So no need na suguon sila usab. So mo na ang mga katakumba kaniadto nga ilang taguan sa for the first 300 years na ay mga inukit nga mga larawan. Dili sa mga larawan si kerubin, kundi larawan ni Kristo og tawag ana ni Maria. So tungod ni anang maong tradisyon nga nadawat, bisan pag di nimo mabasa, letra por letra sa Biblia, pero naa ang mga ebidensya nga ang mga unang mga Kristiyanos kaniadto, katong unang mga Kristiyanos kaniadto sa for the first 300 years, nagbaton sila ni anang maong gitawag og butanga. Pero dili nila gisimba. Kay bawal man na. Ngano man kay anak manggudloy na ami gitawag og direct og indirect worship kanang absolute og relative tawag ini nga worship. For example unsa man ang absolute worship pagsimba nga direkta sa persona. Unsa man ang relative worship pagsimba nga gigamit ang mga butang. Gisimba ang Dios gigamit ning maong mga butanga. Same sa gihimo sa mga Hudyo kaniadto. Pag magsimba sila sa Dios gamito nila ang arka sa kasabutan. Pero dili arka sa kasabutan ang ilang gisimba, ang Dios ang ilang gisimba. Same sa amo nga mga Katoliko, na ami gitawag og relative worship, gigamit namo ni mga ribulto nga simbahon namo ang Dios. Dili ribulto mong gisimba kundi kadtong gilarawanan ang gitagaan namo tawag anang pagsimba og pahinungod sa amo pag-ampo og pagsimba. So mao na akong tubag Loy.